Usa ka lalaki ang giposil patay sa Davao City, samtang usa ka negosyante sa Samal Island patay sab human giposil. Nakaalerto si Argil Relator. Patay na dihang napalgan kining usa ka lalaki sa Muslim Village, Barangay Sasa, Davao City, alas 2:30 Martes sa kadlawon. Sumala pa nga nakadungog og buto sa pusil ang mga residente sa lugar og dihang gisusi nakita nila ang nagkadugo na nga lalaki sa dalan. Ginaimbestigahan pa ang motibo o ginaila ang suspect sa krimen. As per information nga nakuha nato sir sa mga silingan is na sila nadungog sir no nga buto. So pagkakita nila na ay tama kini sa agtang mismo sir no nga isa. Pero nagpaabot pa ta sa result sa sir no sa nga gikandak sa ato ang SOCO team kung pila gyud ang tama sa mga biktima. Sa Samal Island, patay sab ang 43 anyos nga lalaking tag-iya og electronic shop sa sitio Caimito, Barangay Miranda, Babak. Human siya gipusil alas 11 Lunes sa buntag. Sa investigasyon sa Babak Police, nag-atiman sa customer sa iyang shop ang biktima. Yang kalit lang miabot ang suspect o gipusil ang biktima. Ana sa 5 feet and 5 inches ang itason sa suspect nga nakasuot og black sweatshirt o brown jogger pants. Usa ka fired cartridge sa gituohang 9mm nga baril ang nakuha sa crime scene. Parayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa maong hitabo. Ginasulayan pa nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa mga biktima. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.